So akong ipakita ninyo no kung unsa kalisod ang akong gilayatan, akong gitungtungan mo ni siya. Lawom kay diri sa hagdan. Nya dayon. So almost finished na. Gamay na lang og kulang. So kailangan na siya brush diha dapita. So magtungtong ta ani. Nako itungtunganan kay lawom kay diri sa hagdan. Rapid na din siya mahuman. Kamay na lang kay kuwang. Sige, tiwason sa nako. So diha na ta sa daplin sa